Hi everyone! Hello mga kaupaw! Maadjong udto Pilipinas ug maadjong oras sa tibuok kalibutan. Wala deron guys, alauna na sa udto. Tuman na pud ni udto. Kamis gawas sa tambay kay init kaadyo. Tapos precious dari da sige. Usa na bitaw mong tanan guys, unsa na may mga balita. Kami busy kay matulay may gipanglakaw. Pasalamat sa labang magagahon kay na okay na ang laboratory ni Precious sa ito may sa ball kay mamantong ipamintain sa 3 months ug kuan iron. Hindi mo to nga yan na miss pidya nga after 3 months amo na pang ipa-check ijang lab. So mo to among gibalik sa isang pidya diri. Halos Ginoo na okay na. Mahurot na rin giinom ni Jang ayon katong among ipainom ni Jang. Pwede na ko maayong dahil ng doktor. Kahit normal na mag-Jang result. Same as usual, okay ra gyapon may kanoy sa Ginoo. Pero paghihapon ni kadawat guys sa tabo ni Tatay Digong. Kaya labi nag ako. Dako pud si Jag kuan na kay so dito ko sa Saudi siya may nakatabang na nga mo nakaulit og dali kay mo dito nga mantrato ako sa amo kay katong tungura gipadto jud ni Jag ijang sekretary sa una sa kuan sa labor ipadto ni sa Riyadh kay para ma-rescue ang mga distress na OFW nga namatratog amo. Naswertihan ko kay tulura ko ka adlaw naka-stay sa Pulo Riyadh kay nakuhaan ko dito ticket para makaulit. Nadji uban dito guys na tuig na, nadji uban 10 years nang wa kauli kay way passport. Ilalim mag mga OFW dito sa Riyadh. Na dito'y nanganak na kay girip ug amo, naara dito Pulo. Di pa pud kauli kay kinahanglan pud passport. Luoy nagali dito yung nangadaot ng mga utok. Ang jama-jama na uban nga naghihinagtak na laman. Pasalamat ko kay bisag na ingato ko dito sa Saudi. Di wa ko na pareha nila nga grabe ga dilang gidangatan. Perti ana po ko kay na timingan nga nilingkod na si Tatay D. Kay mamantong eleksyon na nga dito ko Saudi. Kay pagdaog ni Tatay D. Dada ko nang tanan na OFW baday kuno ko. Murag wa sa pus sa kadyo ka so bye-bye sa ang vlog. OFW ko 2015. Nakauli ko pag 2016 sakto nga nilingkod si Tatay D. Pero wa pa di ba July man na mulingkod ng mga presidente. Pero di pa to ingag kita tayo di ba lamang kahag makauli ba pupong dali nga wa may magpalo up na mo ija kay ija ba din gimalang mga OFW sumauto pass forward bitaw tabang na lang pag-ampo kay ang battle nga atubang ni Tatay D karon di ra para nija para sa tibuok Pilipinas ug sa tanang Pilipino nga nagmahal nija asad lapit sa kalibutan. Hoy, yung tudlo. Kuha na deron guys, March 18. Dali aras panahon, murag kanus ara si Precious nag-birthday to 1 year, wala po hibaw inga. Usak buwan na po diyang birthday na. Aran doon ang airport nga, unta makuan po diyang birthday na itong time, mga masuccessful ko. Ako kabantay nga mabuwan na dahil po ito nga mga pagkabisi nga inato. Pag lamiin ta po paminawan guys, baka nang dool kas imong mga pamilya, imong kaliwat nga nga na o ngay kahipo ka nang doolon bitaw ka, tabangan ka sa buhatan. Pero ako, mura na dyan kukuan guys, mura na kong gahang pamilya, aran na dyan kong ka, mura na kong ginervyos, bakay, ang sakay may kabuda ni kami kamera.
Pero pasalamat lang kung sino kaya successful gihapon. Dahil hapon mga ning ari. Sabi na sa mga ibid fans na andam po sila mong ari. Nagpangpadod sila. Nagpagpad yung mga bit-bit. Huwa po ko magdahong na. Malipay day po may bisag kami kamera. Grabe agtibo kalibutan ron. Kay nakalampag sila anon sa nahitabo ni Tatay Digong. Kita man jud siguro mo agan sa kadaghanan sa mga tao nga suporta ni Jah. Nga sa pila ka adlaw namong kabisihan ng auto. Napaadyo ra jud Tatay ag motor. Wala gid pud to. Buslot pug bursa kay arang daka ka jud gasto kay mao malaging daghang adjuhonon. Kay dugay man lagi to sa natambay. Hindi man po pwede ang magpaadyo ka o wapod kay kabayad kay naman lagi mga palitonon kay angin malagi datong matambay kay dito mas bukod. Diyan mo ito gahapon March 17 na uli rajod naadyo rajod. Salamat sa kaadlaw halos usa naadyo kagabihan gustong din uli kapit na lasay naadyo rajod ang motor anja di pa po sila pwede mo biyahe kay i-process pa man po green sa pangkisa o sa diaryo. Pero gidang lisensya, okay na, nakakuha na siya, na-renew na. Pero ang motor lagi kay pakuan pa man po na, pa-renew pa man po. Hindi pa po pwede ibiyahe, kaya pa-renew pa po sa LTO. Restro, na po pa prangkisa sa diaryo po. Di lagi lalim himo, di lagi hinoon lalim ning mag-operator ka kay ikaw mo sa gubang tanan daw palagi pay pundo nakaling hawa nung nakabiyahe diretso manang kinahanglan makabiyahe na dito siya sa katong nag-sponsor na mo sa tricycle ingon nga mo lagi alainan ng pang maintenance ano magkasugod nagbiyahe lainan kay grabe yung basluta sa gawang bursa kay aron dako dugi gasto na hurot kita tay gahapon maybe na pay bayaran sa renew, sa rehistro, kanan. Di pudlalim. Pero og makasugod na biyahe, kinahanglan na dyan mag-arkansya. Ang ita na mga nung update mo ito na busy ra pud ni. Wala di pudlalim na natay bata kay natay lang dahang atubangan. Mangit-mingit pud sa hay. Mato continue gyapon ni sa among o ice candy o ice na madigapin mamalit kay init ng food panahon karong guys para mamili init kago tanda uy ginungo ko paguwat oh na thank you hi dali hi sa ikaw Be, hi. Hi, dali. Ay, na. Hi. Vlog ikaw, dali. Hi, guys. Dali. Hello, Mami Ninay. Dali. Hello, Tita Ninang. Hello, Mamila Ninang Shire. Dali. Dali. Bye. Hello, Tita Ninang Mon. Ay, sing ikaw, sing. Dali. Sing. Parang nga. Mura na. Do. Re. Kasig sing. Na, hello. Lola Yuning Ayop. Dali na. Sing ikaw kasig sing. Hi, dali. Hi. Para mag-tripod. Hi, sa ikaw, dali na. Hi. Na, hello. Hello, Lola Ate Lucy sa Hawaii. Dali. Hi, kuno. Basta naman mo diha, te. Amping mo kanunay. Basig na ay gusto mo order dahil ice candy. Andam ko mo himo. Ingon laman mo gansa itong gustong flavor.
Maglisod ko po ko dari adon-adon guys sa mga flavor labi nagmahal nga ingredients kay mo laging barato ram lagi kamong baligya. Ang kamutan nila manaha nga maka di pud may kaado arkansi. Lapo na tubo gamay ba. Kay mura na nga tag insect daning nagansi. Bala ko na tinda mura basta maubos. Kaysa mahal ang di maubos. Sumodo ito guys, ako dayron update di ay kaya di ba rin ko nga muhatag kong pahinungod o maabot na kong 2 subscribers ano to sa 1 guys 1920 so napatay 80 kuwang maabutan pa mga katadanig 4 ka buwan or maabutan pa mga katadanig Pasko adyo nung pagkipinaskuhan na naman po 1920 subscribers. Nahinay, taman magtagumpay. Bitaw. Masang importante, pagbuhat tagmadyo, di ka manamak og tao, kamaputa mo respeto sa ansay bation sa uban, kamauta mo consider og ansay di gusto sa uban. Kay di ka ng tao nga naroon sa publicity sa social media kaya na uban nga napod sila giprotektahan mo nang kinahanglan kamaupod ta mo consider og unsay bation sa ubang tao kay di man nato hawak ng mga ubang tao ato ra makawalingon atong atimanon mo kinahanglan ang tapod ug namang galing tayo nabuhat nga gika silo sa uban o paminapod nato nga nasadyo po ta dawat na lang po na nato atong sadyo kung nga na lang po tagpasensya o naingato kay wa tudyoa man kaha so wa tudyoa dawat na lamang ka nga wa ni mo tudyoa di kay himuon paghihapong samok himuon paghihapong kagubot nga gubot na galig atong nasod ron ga samtan pas mga taong mga gubot pod biskay agato pang dagan sa gobernoron murag martial law na apil pag mga batasan sa mga tao ma-martial law day pod ato dyang hupungan atong iyampo nga kadaogan ni Tatay Digong kay kadaogan pod sa tibuok Pilipino sa tibuok kalibutan nga nagmahal ni Tatay Dig kani atong kinabuhi karon guys di naman siguro kinahanglan nga maggubot-gubot pa ta ato pang gubton atong utok murag lami man siguro rong panahon nga naka sa kalinaw ba kalinaw sa panganahuna kalinaw paminaw sa imong dughan wa kay kuan kay mo ni kinahanglan nato ron kay wala galing pakasabot sa atong pamudyo dining kalibutan na samtang pag sa atong batasan nga di masabtan mo na nagiingon nga wa na gad kay kapilian naara man po na nimo ikaw rang pinagdas imong kagalingon katong niingon nga kung may update pila ka adlaw so mao na to no busy lagi ni kay hapon mi gasi kaso na karon dana balik na pud mi kay murag nga kuan na pud kaguginhawa na pud mag luag nag ang daghan nga naado ng tricycle kay mabuha toy panginabuhian di utong na lamang gud namo taman kay inganglan man jud pod nga matarong siya kay arong nanay ka biyahe di pala man jud pwede pa biyahe kay napay kuwang kay mga renewal sa pili sa mga restro o kuan pangkisa shout out dai ko ni Ma'am Karen Kamatsu watching from Japan kuno magandang salamat ma'am sa paglantaw sa among video. Sige pa day vlog mo pa abi na ko og wala na ba daghan ako'y wala matanaw sa imong vlog nag-start na pud ko og tan-aw karon ka-cute ni baby nag 1 year old na di ay shout out watching from Japan daghan kadto salamat Ma'am Karen Kamatsu nag-vlog pa man ni noon mi ma'am daghan kadto salamat sa pagpananaw sa video
Si Precious buyag na. Matumano na gani din sa iyang gusto maglakaw-lakaw nga na. Doon na nagbagot-bot. Ano mag-imong amahan nak? Imo na pang gipatog imong amahan. Ha? Mo na diha ron kay ag nagbantay mo na gipatog sa gibantad dyan. Kay gilamok man dyan na diha tay. Puso naman din ron ag amahan magbantay sa anak kay mo naman huy patugon sa anak. So bagot-bot na Precious. Iguad ni mo Dashos. Ma'am Merlinda Kadiraw. Diha ko eskwela pa sa Bohol High sa una high school pa ko Bohol National High School na sa una. Bitaw ma'am Bohol National High School bitaw na sa una pero pagtrabaho na kuha na siya Dr. Cecilio Putong na siya National High School. Pero mura gihapon siya Bohol High School kay maman siya kinadak ang high school sa tibuok Bohol. Social day ka sa una ma'am, bright the day ka kay dadto man kas Bohol High nagskwela. Hugot Bulanon, shout out ma'am Hugot Bulanon. Karubi paw kay Tagjis makabawi tingali ka sa electric. Maduna ko gira jud good luck. Daghang salamat ma'am. Maglisod bidari ma'am og Tagjis kay amo ra pang gikuan sa among lugar ba. Kay og Tagjis murag bugat ra man pus mga bata. Yung ginta ra tag 5 ra kay gandaan gi-adjust ra lamang pud na magkadak-unon. Ate Feberano Israel dugang savings mao lagi ma'am. Mao lagi ti kinahanglan lagi pud nga lagi kay kapangitaan kay sawa jud ba kay isad man ning sige ra gasto sige gawa sa kwarta gaway masud. Ma'am Arlene Rolon, Ma'am Emily Gonzaga, pagpalit og ice box pa para makatipid sa kuryente. Nanon may ice box diri ma'am. Bakit no kabuo kag sa mako sa paggamay-gamay. Magsud ni sa ice box pila ka lugas og kon kay aron di pud siya mahumok daog maharot na pud man na pud man sudlag balik aron inisip ang presret. Ate Lordy Saladin watching sa Japan dengan kadtong salamat tuk-on jud oy bitaw kabuang ra bitaw nang amo bitaw oy kinsa mohatag nato bisan ginagmay basta kanunay mao jud mas lami jud nang bahala ginagmay jud kay basa na kay sawa jud asa man jud pangitaon kinalisuran bisan ganig maglakaw kas kalsada ron gahit na gali ka kitag piso mas madud jud ning naaje ginagmay kay sawa jud. Sir Noel Dominguez watching from Cebu, daghang salamat sir sa kung nagpanglantaw sa among vlog. Ma'am Berna Mendoza, Ate G. Bolano, more power to your channel. Sagang kadong salamat more power po sa mong channel kumusta naman mo diya sa Laguna. Ma'am Milos Mejias, Pam Tabuso, hello ma'am Pam Tabuso, bawal ang rape sa extension, kinalan direct ang iyong saksakan. Mao jud man bawal jud bitaw. Giingnan man jud ni sa katong pagpalit na mo. Kinahanglan di just the extension. Pero ako aware na po ko na kay aron duga ra bida fokus pa na trabaho. Di jud pwede ba sa imong anak saksak sa extension. Ma'am Mars and family in Korea. Hi Ate Mars. Sakto gyud ka pa basta na natin anak diskarte gyud tamas ginhawa. Di na pwede mag pitix kay wa gyud mo hatag piso sa ato aw sige ra tag relax. Wadyo ko tinuod jud kate. Sa una gani bisag wa pa koy anak, di mo galing pumahimo wadyo koy kitaon. No. Mangita jud ko na ikapangitaan kay di ba jalali mo ba jud putay ka pangajuan og kadalihok di ba jud pwede wa tay kwarta kay nabaga jud tay paliton. Na Ma'am Regeline Casinillo, God bless pud ninyo diha ma'am. Ate Pili sa Taghap. Gusto naman mo diha di ba init sa Quezon City dahil sa Muntinlupa grabe nagkadyo. Ma'am Rose Red, halin jud na paw kay perting inita lami nang may kita oy bitaw jud ma'am lami jud ning natay kita kaysa wa moral tag naghuwat na may matagak nga uwan ba pero makasawd og tubig. Shout out Ate Sherry Ulrich and family diha sa Karkan sa USA ug sa extended family po na sa Danau, sila Ate Inday, Kuya Dodds, Hentong,
Danang Valencia nila nanay. Shout out kung hindi diha. Init ba dihas Valencia ron? Ma'am Bilma Mikabalo. Ma'am Sara Laila Amid. Onson, hello Pao plus Undoy, Baby Precious. Hello Pao plus Undoy equals Baby Precious. Dugay na ko, sunod nimo pa, wala pa si Undoy sa imong life. God bless sa imong pamilya. Dahan ka salamat, Ma'am Onson. God bless you more pod sa imong family. Hugot Bulanon, cute na si Precious. Dahan ka salamat, Ma'am. Irene Talents. Alig po kong duaw guys sa pajag ni Ma'am Irene Talents. Lagi po na ijang video magluto-luto si Jao, mga simple na luto. Para makakapod mong ideya guys. Ganahan lang simple na kuan, sudan. So mga na dito guys, ito din ang mong ginatuan nga ideya dito, doora to din pero ang pika side to, kung ano to siya sakop na sa Las Piñas. Dari pika side mo ay sakop sa Muntinlupa. Ako dito nga mall, puro laman mga branded tong mula, mga kuan ba mahalon siya. Ang ara to siya mga log-lagan o bursa. Pero naman nung grocery dito guys, Shopwise. Nang groceryhan nito dyan na butika. Immediate po na kinahanglanan o kuan. Pwede ra dia dalik jat madagan ra. Rulisod og magdagbata kay kanang magbaktas lagi. Ilalim da. Dulan jud na magpagbaktason. Ang jawa mo di mo kasakdan dito kay namugod si Just kuan. One way mangud si Jamo nang di pwede magsakay, maglakaw ra jud paingon dire. Commenter in beds channel. Anong wala na mo nag-vlog pa o mao to ma'am di mi asikaso. Busy ra pud ni. Ma'am Emily Gonzaga, wala na lagi mo update pa o na busy ra jud pud ni ma'am di mi asikaso po. Sir Noel Dominguez, Scorpio Girl. Dagan ka dong salamat sa inyong kanunay yung pagtimbaya sa among channel. Bisag, ingani ra. Ang wanda ko ron guys, namasara ko sa mga comment kay dugay-dugay na po maka shout out. Sumora da ito, Ate Lucy Hitter. Hi Precious, maadyo kay nagbutang kaog. Ana sa imong hupa, very good ka. Ganahan lang salamat eh. Iswela ba sa pukuti o kanang party ginga na kanang food and beverage services bitawon dyan naka-experience sa food na baho o kanang ano dyan ma-assign sa kusina magluto nga na mag-serve o food basta pagkaan gani kinahanglan man dyan ka mag-hairnet di na galing to hairnet kay big kiss sa tong Precious kay mong lakaw hinong po di makalimot mahinong po palit og hairnet so nadaghan kog hairnet og kuan dere kanang sana apron katong nagtakoyaki ko kaso lang wala gitong pagkuan na namo pagbalhin na namo dari nakalimot ako gisara tong mga suksok gibaw anay pa dayeg magamit pa to na mo sa patay pang tipigan so ano ma'am sa kapanahon na namo elementary ko high school nga na pero wapo ko ka kuan ko ka jud makakuan nga guys hindi na cornstarch kay mamanto nga nagsupsup na mo mura ra mag-juice ba nga nagsupsup na mo mawa nagtamis ice na lamay mabilin anda suga dito ko katipunan katong dito ko sang auntie kay nagkuan man ko sa una mura kog nagworking ba kay arong naay pagkuan sa eskwelahan dito man ko ni job magbakasyon ito ko ako ang auntie nga og maghimo skin day jang lugawan butangan ni job cornstarch mamuntay ko sa una og bakasyon Mayo nga na-abroad kay init man lagi gawa ni jag cornstarch sa gulag buton kay kuan man to buko ice candy man tong ija gatas ja kuan og cornstarch nga to butangan ni jag buton mo kuskus mi sana magiputos mi kami states alets mami kami partner na sa unos katipunan
Dalami po si Jama mo butangan og cornstarch kaya man na maginandan sa kanang nauso na nga mo day para kuan si Jalami bisag arang lugar sa siya sa freezer di siya ingag ugahi jud moral bitaw siya ice cream nga ma-melt bitaw unja labi na karon nga uso na po ng mga gatas nga condensed creamer nga na kay lami dali mong timpla sa skin di gamit kay bisag gamay nila man putong among pagkaputos kay mamalagi mahal ingredients sa amo jing kwenta-kwenta sa undoy sa primero gani wa pa mi ka uan iguro mi naka awa ta kabawi sa puhunan tay no nakabawi mi takatubo ra mi gamay iguro nabawi na mo puhunan kay mamalagi tong dako among pagkaputos so pagkasunod na para maaway na may gamay-gamay dyan naman. Ngayon naman may tubo gamay kaysa ginansi Jed. Matog na ka na? Uy, namira na magsinina. Hi, sa ikaw dali. Hi! Uy, sus, kinuudi na matabang matog na niya. Sada ito, chismis na tarong adlaw, guys. Basta ito itong so chismis mo marites kay malaging nam lagi na mangita og dito maka-upload unsa man darera man misbay. Masa dito atong masa to ihang ika-video ninjo. Tong ahang gimumarites ganja. Bitaw kitang tanan guys. Isang pag naatay mga maot nga kaagi, natay naagian nga maot, natay sakit nga kaagi. Kinahanglan pa jud gyapon ta magbuhat og maadyo di kay kumuklaman kay naingani mauna magsige gihapon buhat og di maadyo magbuhat gyapon og ka hiubos sa uban. Ako di ko maingan nga buutan ko, di ko maingan nga perfect ko, pero kay bawo ko mo lugar ug unsay sakto unsay di kay paumhan na lamang pud nga bisag sa job bitaw ka anja imo jeng paumhan nga ikaw may sakto. Mura na pud sa tang gobyerno ron nga hapit na mag-martial law kay gusto nilang ilaan tanan mga grade of power, mga traidor, mga butbuton nga na mo na nahitabo sa atong Pilipinas karon tungod sa administrasyon nga ning lingkod. Sa nahitabo ni Tatay Digong di kay si Jarama oy nagkuan tibuok Pilipinas may nagsagubang. Mo nang kinahanglan ang tapon ng inyong mga utok diha nga mura mong mga utok ug martial law. Open minded ang tapon mo abriha pa ninyo mga utok di kay inyo nang paumhan ng inyong gibati nga bisag sa jup na sakto gihapon inyong pagtuo namurag di na dyan na mauba nabindag nakasakit na mong tao nakatamak na mong tao bitaw guys agbagulbol na po ko rin dapita hinapa ang ta nga kanang mga uban diha nga sirado ka jug mga utok abrihan ang tapon ng utok ug badlengan ra ta di tapod pang apil-apil nang namadleng ug istoryahan kag para nimo ikaitot nimo mao na hinahanaan nga kanang mo istorya nimo way dautan kay gusto ra nagsaktuhon ka ni kay imo ra pong paamhan nga sa job na gani ka imo pa jang pangalandakan nga ikaw may di sa job pangalandakan pa jang nimo nga tanan na atay maadjong batasan na putay di pero ilagay na noon Tagalog na ko ibutang tapos asa dapit masakto kay naniguang na tadaning kalibutan hanggang sa to atong kinaija sa una nga na dapat iugmad lang tapod nga hindi na pud angay jud pagrabihon nganahanaan ang tapod unsa nay nahitabo sa kinabuhi karon wa ko nang hilabot guys sa kani nga nag istorya ra ko nga unta pod og naay makadengog unsa nang ilang dinadaan sa ilang kaugalingon karon nga makalison learn pod ba di kay madlengan ra ka ipangdamay-damay na nimong uban sagan sa mga ipangistorya kanahanaan tapod og dis akagikan ug unsay po imong mga kasaypanan nga nabuhat sa imong kaagi kay ang ubang tawo wa kahibaw ag uban nga may nahitabuan nakahibaw gihilom ra gani kay arong dipinsahan nga arong di kakauwawan pero adyo pud ipakita nga mura na kagpinsa sa imong kaugalingon kita tanan dapat mo dawat-dawat pud tag nay sa job panaho na koy mga kaaging nga nga kabikil-bikil mingan sila madinumtanon kuno ko mao nay usa nga wa dyan na naho nang madinumtanon hinuon ang kasakit aran na makamove on ra ko pero
once nga inga nang nanay mga kabikil naka istorya na kag sakit, pasensya na, di ko mo dumot, mutagad ko bisag di pa mga jug pasaylo na ba kung ikita, pero mawala ni isa na ka prinsipyo, lahat din ang ibargan nga mulihay na jug ko, mulihay ko sa asa dapit nga para na sakitan ko, mahiubos ko, di ko komportable, mura na, pero di ko madinumtan yung pagkatao. And marasa to guys, mawasa din yang pasumbingay og marites karon. Mito daghang kadtong salamat sa kanunay nga nagmahal na mga way paglubad. Anja dabi na sa kanunay na naglantaw sang video. Anja mao na to guys, na busy day pud miss among ice skin day ja. Mao to hanap po ni ipakita ninyo sunod dagan sa payang himong ice skin day. Kay mo lagi nang piningkamot man dito kay nga na mo din nanatay anak mangita nang gadatagan sa paagi nga nay musud na teng kwarta, bahala ginagmay kay sawa jud kay sige gud tagasto unja way musud nato. Daghang salamat, happy ta data guys, 1,920 na data, kuwang na lamang kung 80 o 80 na laman, madula magdi pa makaabot og December ma 2,000 na aron makapanghatag na kunin jog advance nga pamasko, bahala gud pag ginagmayra kay haraman din nang tigum-tiguman. Nagmayra karong bahin-bahin na pod kay sunod na padagaban. Kita kay sa punta nito sunod vlog pohon guys. Marot daghang salamat. God bless us all always. Peace be with you all always. Buyers.